Tulo ka semana na lang ang pagpangandam sa mga magtutudlo o kadaguan sa Department of Education sa pag-abli sa klase karong Agosto 24. Nag-trending karon sa social media ang bond paper mo, module ko. Ano ang live report ni Fem Marie Dumapog. Fem. Yes, Lan, gawas sa online classes, giproblema usab sa mga pampublikong magtutudlo dinhi sa Central Visayas ang kalabot sa modular way of learning. Giangkon sa Alliance of Concerned Teachers dinhi sa rehiyon nga adunay mga prinsipal ilabi na diha sa probinsya ang niawag sa ilang mga magtutudlo alang sa susamag pag-solicit sa mga bond papers nga gikinahanglan diha sa ilang mga modules. Kabahin na usab kini sa focus sa Brigada Eskwela ning school year 2020-2021. Gitugan sa Union President sa Alliance of Concerned Teachers kun ACT7 Antonia Lim nga sagad sa mga probinsya ang mga magtutudlo giawhag nga manawagan og tabang aron makatigom og mga bond paper. Unsi ngadto sa 20 ka pahina ang modules sa 8 ka subjects nga ihatag matag semana. Kuna na kay 40 ka tinun-an sa usa ka klase. Pasabot niini, gikinahanglan ang 3,500 ngadto sa 6,400 ka bond papers kada semana. Sabang nga mga teachers, sila pa gyud ang mo-print. So sila pa yung mga sa bond paper, sila pa ang mo-print sa mga modules. Dili gyud siya makaya labi na nga nagsigi og hakag o budget cut. Maong nag-trending sa social media karon ang mga post nga bond paper mo, module ko. Pasabot sa mga magtutudlo nga bisan kun adunay budget alang sa maintenance and other operating expenses, kulang ra gyud kaayo kini. Dili usab sila kaako nga ipabaga kini sa mga gidikanan ilabi na karon nga pandemic. Matud ni Lim, base sa feedback sa ubang magtutudlo, dili pa gyud ready ang ilang sektor alang sa pagbukas sa klase. Dili man gyud siya dili gyud siya angayang i-official ang pag-open kay una dili gyud ready limited. Nya kaduma ang mga parent for galisod pa. Hinuon iyang giklaro nga sila sa mga magtutudlo andam og tagana nga mangitag paagi nga makahatag og maayong edukasyon nga kinahanglan sa mga tinun-an. Apan lang gitugan ni DepEd 7 Regional Director Salustiano Jimenez nga sa iyang pagpakigtagbo sa mga superintendent kaganiha, mga superintendent dinhi sa rehiyon, iyang gimanduan nga i-discourage ang mga magtutudlo alang sa online solicitation sa bond paper kay matud pa suportado sila sa ilang tagsa ka mga lokal nga kagamhanan. Hinuon iyang giklaro nga ila sab giawhag hinuon ang mga stakeholders ilabi na kadto mga pribado nga kumpanya ug individual nga tigsalmutan og mga programa sa Brigada Eskwela nga inay pag-repair sa mga tunghaan, mamahimo kini nga pag-donate sa mga bond paper ug ang pagpaprinta sa mga gikinahanglang modules. Lan? Salamat, Fem Marie Dumapog.